DXDC Radyoman Report. Walay ultimatum nga hunungon ang search and retrieval operation sa Ground Zero ug gipanganti sa lokal nga gobyerno nga makuha ang tanang mga missing nga mga biktima sa landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Giselle Maytan, Maco Incident Command Post Incident Management Team kun ICP IMT Information Officer sa nagpadayong retrieval operation na sayran nga pinakadaghang patay nga nakuha sa Sector 1 ug 2 sa Ground Zero. Matod ni Tan, wala nilagi padapling nga milagro aduna paghihapoy survivor. Kapag downgrade na nato into retrieval, does it mean na ako ana siya? No survivors na gyud? Search and retrieval operations, we have started it last February 14. But I would also like to reiterate no nga maskin pag-retrieval na ang atong operation, we still do it with utmost caution. Kay di man gyud ta makaingon pod nga zero chance na gyud no. Kay di man ta mawalan og paglaom gihapon nga base na apa unta na apa. So mao na with our search and retrieval operations, ang atong search and rescue team, they still do it with utmost caution. Sa 7 p.m. February 16, 2024 report sa Municipality of Maco, 96 ka mga patayng lawas ang na-recover. Lakip niini mga parte sa lawas ug 18 ka buok ang missing individuals. Sa rekomendasyon sa mga eksperto, di na mga unidentified na patayng lawas anaa na sa state of decomposition. Temporaryong gipahilo na ang 8 ka mga unidentified bodies ug 6 ka mga unidentified body parts sa Maco Public Cemetery sa may Barangay Hijo, Maco, Davao de Oro ni atong Pebrero 14, 2024. Sumala ni Tan niagi kinig post-mortem examination aron matuki ang hinungdan sa pagkamatay, pagsusi sa identifikasyon sa baong cadavers ug pagkolekta sa DNA. Gikan dinhi sa Incident Command Post sa Munisipalidad sa Maco, Davao de Oro. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay ni Ginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.